Pambuntag sa Newtonan. Karon na pa ko diri sa Biliran Island. Karon padulong na kami, modula kami uban sa mga ati-atihan, mga aita ba. O samtang nagbiyahe kami, nakita namo usa ka dako na bitin. Na daghang na tawo na nagpalibot para makuha og bitin ba. So ipetanan ako sa inyo unsa ka dako ang bitin. Sige, so grabe ka dako ang bitin na. Karon, wala pa kami nakaabot sa ati-atihan. Pero gidala na mo mga biskwit gikan sa tindahan ni Dreads. Kay ihatag na mo ang biskwit sa mga bata dito. So malinga lang kami dito. So, tara. Ayun, so nakaabot na kami diri sa bukid. So Manwa tribe ang lengguwahe nila Minamanwa. So lain ang lengguwahe nila. Pero kasabot man sila magbisaya. Para dili ko malisuran. So nagdala kami biskwit para mo hatag sa mga bata dire. Bye! Okay na muhatag kami biskwit sa mga bata dire. Oh, pwede na. Pwede. Yan. So popcorn, caramel, wafer cream. Sige, muhatag kami biskwit sa mga bata dire kung gusto nila. Maybe you will tell me what you're thinking, or maybe you will give me all the blame. Magpatulo ko ninyo ano sa gani? Minamanwa. Unsay maayong buntag sa Minamanwa? Madadjaw. Napagkaldaw. Madadjaw, napagkaldaw. Fasting. Marang linggaw pag mata ko sa usa ka lugar diri sa bukid or bisan nasa wala pa sila kita na sa drone so magkuratan jud sila. Malinggaw jud sila. Ulo pa din siya. Sa kuno mo Mga bata, andas man ito. Mas maganda sila. I can't do this on my own. We've been waiting to find it. I can't do this on my own. There's a plan behind it. I can't do this on my own. We've been waiting to find it. I can't do this on my own. There's a plan behind it. I can't do this on my own. Ano alin? Bakdak! Ano ulit ba daw? Lakaw! Hindi lakaw! Mauni ang among hangyo sa inyo dire nga makita dito nga mauni ang inosente sa bukid nga nangayo me sa tulong nga makakabuhian namo dire nga patigayon nga makita kami nga ang among pabuhay-buhay dire pag pa-eskwela sa among mga anak kana ami mahigasto sa pagpahuman sa eskwela. Salamat nga naay makadungog sa among istorya diri nga hinaot namo nga makahuman ang among mga eskwela nga naay mga trabaho sa among mga anak. Pero mga inosente itaw kami diri lisod kaayo. Kung sa may mga pakabuhin Oo, ang among pagkabuhi sir maura ni uway bali maura bawal ang pag-uma. bawal lang. O pag-uma pagtanong mao ni inosente gayud ang among pagkabuhi diri Asa man niyo ibaligyan yung mga sa uway na bal. O barato itaw. Salamat tay.
Sige. Amping. Picture sa ta. Ayo, salamat tay. Sige. Amping. Bay, 100 ang edad, bay. Ha? 100. Siya ni siya? Tay. Pila imong edad? Ay, gatos. Pilay kapin. Waray. Sarado. Sarado. Di siya edad mo. Di siya ganun. Ano saan? Close. 100. Yan, Happy na. 100 na? 100. Shen na ka? Shen, imong edad ba? Oo, Shane. Pero gwapo gyapon. Ay, sos. Murag 50 pa lang. Oo. Oo. Masaka pa. Oo. Unsay imong gibuhat para di mailan na Shen na ka? Kuha good. Para kuma kami. Oo. Kugihan. Wow. Okay lagi. Grabe na. Gwapo lagi. Ha. Sige tay. Oo, sige. Salamat ha. Mauna kami. Sige. Sige. Kapir. Sige, so sobrang lingaw na mo diri sa... Unsa ka na yung tribo ninyo? Mga nitibong mamanwa. Mamanwa, no? Oh, mamanwa. Mamanwa tribo. Oh. Putan sila tanan. Por mga gwapo-gwapa diri. Tagan ang mamanwa din. O karon, mupali na kami dito sa mga falls. Maligo sa kami. Kaya init karon, nindot. Sa ulan-ulan. Mutreking ba kami dito? So, nagpasalamat kami sa ilang butan. Ilang welcome na gihatag nila sa amo ah. Bay, asa ta padong? Pagungbong ta, bay. Pagumbong. Stick man diri, wala may turista kay lisod man ang agyanan. I-daplin kami, baklay lang bakta sa ubos. Parang Jurassic Park diri. I am made to be free. Well, I am made to be free. That's my choice. What I need to be free. Still thinking how real love should feel when I know that it's not about you, just me. Cause I was made to be free. Cause I was made to be free. Ayos, so nibali na kami. Gikan sa Pagungbong. Pagungbong Falls. So, siguro Pagungbong akong paborito diri sa Biliran. Pero karon padulang lang kami sa ulan-ulan o sa pagkanindot na falls na taas kayo. Karon ko dito sa Pagungbong kay natural siya kayo. Wala pa maigi kipa-develop ba. Puro nature lang. Diri sa ulan-ulan, usa ka pinaka-astig na agyanan. Astig ang view ba kay nay Rice Terrace. Grabe kadaghan ang lubihan diri. Pero sa Siargao, ambot ko nasa may mas daghan dito sa Siargao or diri. Kapag kami moabot sa ulan-ulan, so ipitanaw na ko sa inyo. Pastilan! Pag niabot na ako diri sa falls, na-realize na ko na nabili na akong cellphone dito sa scooter. So, nibalik ko dito. Tapos, nidagan ko diri kay galoy ni Dreads. Diri siya naghulat. Pag-abot na ko diri, nag-standby lang sa diha. Yan. Woo! Sige, so, maligaw na ta. Sige, so humana kami dito sa Ulan-Ulan Falls. Pasensya kayo kay ganina wala na ako gipatay ang controller sa akong drone, so na low bat pag abot na ako diri. So mao gani wala ko nakapalupar og drone ganina. Diri siguro ang pinaka nindot na drone shot. Pero okay ra, nalingaw ta gyapon. Unta na enjoy ka mo sa falls. O karon muli na kami dito sa Naval. Siguro kuha na mong kotse. Mato kami sa pikas na cave na murag cave pool ba. So malakaw ta. Sige. So nakaabot na kami diri sa Akaban Cave. Ikan mi sa tindahan ni Dreads, nagdala kami doyan, mo chill lang kami dire. So dire yan na ay mga cave pools. Nindot daw siya. So mo ni ko dire ipatanan ako sa inyo kung unsa kinindot dire sa cave. Sige, so ready na akong doyan. Before ko mag-relax chill dire, maligo sa ako.
Sige, so nakauli na kami diri sa Nabal. Kau ba na ako mga akong barkada? Sa ngayon mo bay? Iman umpat. Kau bay? Marlon Apare. Yun, taga diri ka? Ako. Oh, taga Larsaban. Suki ka diri sa tindahan ni Dreads. Suki. Oh. And so, na kami diri sa tindahan ni Dreads. Ako ya. Ikaw bay? Hype Beast Carlo. Yo, shout out sa Hype Beast. Nakaligaw ko sa tinago. Nindot na? Oh, nindot. Nindot. Amarinor. Kay Bugnaw kayo, Bugnaw. No, no. Oh, Bugnaw. Akong paborito siguro dito sa Kwan. Ulan-ulan or Bagongbong. Oh, Ano yung munang anak batang ni Dreads? munang batang gwapo ha. Kana, Yun. munang batang gwapo. Bitaw. Kapareho sila nang no. Kay puti. Oh, Ano puti man ka? Amerikano. Amerikano ka? Dali sa picture, video ni siya. Say hi. Sige, so kung ako madiri sa biliran, muapit ko madiri sa tindahan ni Dreads. Kay 24 hours ni siya. O kang ngawan sa tindahan nila, 24 hours sad. Muapit ko madiri, magkumusta ko man ni Dreads. O sa ila pod. Kay, Hello. Hello. Kay magbudot sila pag money ko madiri. Musta kayo lahat dyan? Yo, Tagalog. Ayaw, mag-Tagalog. Bisaya lang. So, siguro yung muli na ako. So, salamat po sa pagtanaw. O camping mo tanan. Oh. Say, bye-bye. Salamat Sige. po nga nakatapad na may direk. Isoy. Ikaw, Bisoy. Salamat sa imong pagbidyo na Ayos. ka dire. Sige. Sikat na may nakatapad. Amerikano mga ka pero Bisaya ka. Sikat na sila. Sige, so, api mo tanan. Sige, boy. This ain't no sugar-coated love. I'll stay in bed. I still got the feeling that you're next to me. Stuck in my head when lights go off.